kap, nay bata, wala helmet. Sir, wala mang lisensya o registro akong motor, sir. Pwede ko mulusot, sir. Dili yun na sa pwede, kay nagsinilas ra ka. Ikaw na, sir. Nakatsinilas sa magay ka, sir. Nauga po dugay tiil. Bintha pa man ako, sir, kaya nakatsinilas ko niya. Limpyo pa man kayo. Matay, unsa man ito paglusot, anay nga nagdakop, ang dira sa unahan? May nagkumplito ta, kaya makalusot ta. Nakumplito ba yung belisyon? Malito yun na matawa na kap. Mula yun na silang manglakaw ta. Di mo ta manglakaw, di na sila madakpan. Paminaw na ko kap, prag dilig yung zero ta kadakop. Nga naman, wala kay salig na ko. Salig man ko ni mo kap, pero imong porma ba? Mura na kag-congressman karon ba? Ba, umahaglok din na sila mo agi. Basta, di ta manghawaw, di na to sila madakpan. Ayay kap, nay bata, wala helmet. Wa pa yung sapatos. Kumplito kaayo violasyon ng bata, oy. Ayay kap, nihunong ang bata kap. Sige lang, mapula ro paabot. Unsa ni na dira? Dakop, ay pa tuga-tuga kay gamay baya kay ka. Wala pa yung kay helmet o, wala pa yung kay sapatos. Wala pa, magay mo, nagtsinilas. Mao ganin ang hunong me kay di mi kumpleto. Wala lisensya, wala pa yung rehistro. Mga ani, oy. Dede mo kabalo mo hangyo, day. Sa tanaw ni mo, mahangyo ni mo na sila. Sus ka na. Madara naghangyo, oy. Tarungan mo istorya. Ay, pa isog-isog ba? Tama, bitaw jong no? Mahadlok lagi ko gimo kay kung motor wa pa ba ni na impas. Maglab siguro mo hangyo. Eh, yung motor, oh. Tapuno ang tapay-tapay sa manok. Istingay daw, di ba ka madakpan? Tanaw to na imo pagkatabian. Tanawa ron, wadto ko rin to. Pero ay kabala ka. Kasi batabangan, day mo. Kasi palutson po mo. Sige, diretso na. Silipan yung diskarte na ko, ah. Ibilin sana ko ng motor diri, ah. Kuyawan ng bata, oy, mo diskarte pod bay. Kasi makalusot na itaron jong. Ala kap, padulong ang bata diri kap, gibilin ang motor. Sir, may yung udto kasi inyo, ah, sir. Naunta ko yung nyo ba? Unsa may hangyo nimo sa mua? Sir, wala mang lisensya o registro akong motor, sir. Pwede ko mulusot, sir. Dili yun na sa pwede, kay nagsinilas ra ka. Ikaw na, sir. Nakatsinilas sa magay ka, sir. Nauga po dugay tiil. Bintha pa man ako, sir, kaya nakatsinilas ko niya. Limpyo pa man kayo. Galas daw yun ni bata kap, nasilip yun dahil kong tiil kap mo. Ay sigliyok dira kay basoy makitaan to ni ako ba. Bintaha na yung mga kap, kasandugo. Kuha kap po, dako kay gliki kap po. Sir, unsa man ang sabot na, sir? Inyo kong palutson or inyo kong nakpon? Sikap lang yung iyo. Ay, sikap, day na. Abi ako nag-una ninyong direkpan. Kaya nagsinilas na ako. Nawa lagi ako pag gitudlo, nakita na noon. Unsa may desisyon mo na kap? Sige, palutson ta ka, pero dakpo na mo tong duha. Sige, kap. Ako'y bahala para makalusot ko. Sige kap, huwag madakpan na to ng duha. Paliti kong sapatos ka pa. Kunyatan, palutson daw ta. Tara, sunod lang mo sa kuha. Checkpoint naman daw na sila. Oh, checkpoint naman na na jong. Tara, tara. Tara na, ako yun ha. Agi ako, sir. Kamu ni pahala ng duha, ha? Padung nang duha dakpa. Ning ugos yun ang duha kap. Uyon sa man sir. Abi checkpoint na ni sir. Checkpoint gani, pero check man ako nga dili mo kumpleto. Nawa, nagpatuo man mo tong bata nga naniguro ra mo tong iya. Jong, unar ako. Gisugo mangog ko.